dako daw kay nga bato nga kinahanglan tangtangon kay naghimo man sila dalan. Ngita siya makatangtang sa katong dako kay nga bato. So daghan kay mga kontraktor nga ni apply sila nga gusto sila nga sila mobuhat. So ang usa gamitan niya mga bomba para mga bungkag tong mga bato. Ila ding dukdukon gamit ang mga dagko nga mga martilyo. I-cart away din nila. Moto na usa ni Agi nga di gid siya kontraktor, local lang siya nga tao. Yan na siya nga ako'y kuan na be, ako'y hipo sa nang bato. Kung unsay hatag sa kontraktor nimo nga presyo, tunga ra akong pangayo. Sugot din sila. So ilang gibuhat, nagkaot ra sila skilled atong bato ug dakong bangag nga igo ra maigo tong bato. Ilang gituklod tong batong dako, ya ila sang gitabunan og kuan, yuta. Check the mic and make sure it sound right, boys.